Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Duha ka motorrider angol human na aksidente sa coastal road sa Cagayan de Oro City. Mga rider, pulos menor de edad. Disgrasya sa National Highway sa Coronadal City, nahulikam. Tulo kasakay sa tricycle, samdan. Lalaki sa Davao City, kritikal human gipusil punting sa ulo. Alegasyong oil smuggling sa Davao Oriental, giimbestigahan sa sangguniang panlalawigan. Og Pasko Fiesta sa Davao 2024, formal nang sugdan karong gabi. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.